Good morning, good morning, good morning. Lain na usab nga adlaw nga gihatag sa Ginoo, no? Lain na usab nga pag-asa. Nga lain na usab nga oras sa ako ang gamay nga panahon sa pagtuon. Mingon kong gamay nga panahon sa pagtuon kaysa lain na usab nga adlaw. Usahay dili jud ko maka tanaw sa ako ang mga leksyon tungod sa lain na usab nga ako mga gimbuhaton sa adlaw-adlaw. Karon panahon na sa akong klase, sayo ko nga nagmata tungod kay nagtanaw ko sa ako ang mga assignment, no? Nisabay ko sa mga kabataan tungod sa akong mga pangandoy sa kinabuhi, no? Nadili na to sayangan. Ang Ginoo ray nahibaw kung unsay ihatag niya, no? Kung makat-on man gyud ko sa ako ang leksyon, magpasalamat ko sa Ginoo. Pero kung gamay ra gyud akong makatuonan, magpasalamat ako sa Ginoo. Ilabi gyud sa amo ang teacher, no? No nga taas kay pasensya. Taas kay pasensya nga sa iyang mga estudyante nga naay mga kakulian sa kinabuhi. Nga manghinaot ko nga sa karong buntaga magkakita na sad mi. Napasalamat po ko nga wala ko damha sa akong mga pangandoy sa kinabuhi nga niabot na gihatag sa Ginoo. Siya lagi maghanaay sa tanan. Siya lagi maghatag nato kung unsay para kanato. Kung anong gigiyahan ko nga naay nakakita nga napag siya nakita nako nga siguro na ako'y gamayng kakayahan nga nisuggest nako nga mabalik jud ko pag eskwela. Kung dili nga akong teacher ang nag-encourage siya nako nga mo eskwela ko pagbalik, no? Sa akong pangidaron wala jud ko magtuo nga makatungtong ko sa among eskwelahan nga dugay na ko nangandoy nga maka-eskwela. Kaninsan kabuntagon, lain usab nga pag-asa. Thank you, Lord, sa lain na sa nga adlaw. Ngayon kami panalidan sa mga pagkatulog, ilabi na sa akong pamilya, sa akong mga apo, buo kami rong adlaw. Panalipdi kaming tanan gayod amahan. Ayaw kami pasagdi. Sa iluwa kami sa among mga sayop nga nabuhat ya kanimo sa nga ni Kristo ang Ginoo.